Day! Kamusta? Hi, Chay! Good morning! Oo. Ay, nanuman! Kung anay, Chay! Kamusta? Okay man, Day. Haring ko sa, sa yado ko. Kay Bunyagan sa... Tinagkadto ko to, nagkaon kami to. Baw ko nami. Mukon. Isang kusamo ang pangkaon ko. May party to, how? May ara, bunyag sa ako nga, okay. Kayong tatay na, nagpuli aling sa Kwan, sa New Zealand. About, ikataw. I'm sure busog ka, Chay. Let me just offer you a drink instead. Salamat, giday, ha? Okay. Kanami, igel bala sa imo, giday. Ay, but thank you, Chay. Okay, kainit kita sa gawa. Kanami. Ano ini? Campaign? Oo, champagne na, Ay, Chay. champagne? Amo ganyan ginainom namon dito sa una sa Kwan? Ay, to. Sa Umarika? Ay, Wow! Pila ka katuig sa States, Chay? Siguro more or less mga 3 to 5 months. Dali ka lang to gali? Eh, lang kay sumudan mo ko day atong bata kung arapan to sa nasa San Francisco. Ano ko to Economy lang yan kay Chay Marie, kay abroad dili ang mga kabataan. Amo gid na kami mga may mga kwarta na kami mo. Mga kabataan may mga kwarta niya mo. Ay baka tawhay, nagdo-duray na ka na lang gali, Chay. Ito sakit ang tiyan ko day Ay how. nga, basi natamaan ka, Chay kaon. May mga morkon ko to na kaon spaghetti, mga pandan, china. Ay, basi Pwede mo naglain. gamit sa banyo mo day? Ay, hindi lang, Chay. Ay nga Guba akong banyo, Chay. Guba, bago lang ko pagkabot ko, kita nakahalin ka to sa banyo, guba? Nang hugas ng kuto, Chay, sang kamot ko, Chay. Masulod ako tani sa banyo. Hindi lang, Chay, paliyog, please. Hindi pwede. Maano ka sa banyo, how? Kinalan ko kiti bulgar sa imo kung ano ko sa banyo? Bastos ko na sa imo, Manghi ka or To hindi ko yung komportable sini nga mapamangkot, how? Chay, kilanlan ko mabalaan kung manghi ka or ariya ka to? Hindi puta! Maria ko, kabalo ka na kiti sugid ko sa imong galain ako nga tiyan. Oh my God, Chay, no! Ay nga, No! No! Guba akong banyo, Chay! Kayo sa pagkadto kayo sa balaya, pwede kaya nga ikaw yung pamusuon kaya sa ako nga, banyo? Nga ako yung hindi nga pwede ka pamusuon, ha? Hindi pwede, Chay! Basta hindi pwede! Nga, agani! Hindi lang, kay guba ang akong banyo! Gubaon ko na lang guya mo nga hindi puta ka! Nga na nagigakwan ko nga akulbaan ka nga kung may mga taing galinapta, blasan ko i-bless ko! Kay guba, gani ako na banyo! Ate, mahugasan lang ko kabot! Tingka mo, hugas, Chay! Di dapat, how? Dira lang sa ako na isa ka, sink. Ang sali nga, sing? Dira, sa punta lang. Hindi puta, yan, hindi klasik, balay mo, hindi ko di pwede ka bang how? Relax, inom bala anay, Chay, para makalma. Kakuhaan ta ka bulong? Ang kinalan ko yung inday, mamuson, ikaw bulong. Tingnan ni Chay, ginahabalan ta ka guba. Okay, ikaw magkatong bala ka. Okay, have a seat. Mag-istorya ta di. Yes, Chay. Kanami, adi ko bala sang lipstick mo, Chay. Chay, kanami, idis ang lipstick mo. Halima na sa San Francisco. San Francisco? San Francisco. Ariyo, San Francisco ho. Chay! Chay! Stop! Ano malahalon mo ka sopa? Hindi ka nang kokpan No, Chay! Ito na bala. Ew! Kaya kagaga sa imong mga pinatibay ka. Chay Marie!